Mao kanatong weather update karong adlaw nga Huwebes, December 10, 2020. Aduna kitay gimonitor karon nga usa ka low pressure area. Ang maong low pressure area layo sa Kabisayan ug ubos ang posibilidad niini nga mahimong usa ka bagyo within the next 24 hours. Apan mao kini magdalag madag-umon nga kalangitan nga adunay mga katag-katag nga pag-ulan, pagkidlat ug pagdugdog ngadto sa mga probinsya sa Occidental Mindoro. Samtang ang northeast monsoon ang padayong nakaapekto sa extreme northern Luzon. Para karong adlaw, ang tibok Visayas ug ang probinsya sa Palawan, apil na ang Kalayaan Islands makasinati og generally fair weather nga doon nagapoy kahigayunan sa mga patak-patak nga mga pag-ulan dala sa localized thunderstorms. Para sa dugang impormasyon, bisita among social media accounts sa Twitter ug Facebook ug mao katong kahimtang sa panahon gikan diri sa Pag-asa Visayas, Diwas Samactan, kini si Angelica Orongan.